Bagon. May tungod aning mo ingon ninyo nga sa Mateo Kapitulo 5:17. Ayaw ninyo huna-huna nga mianhi ako aron pagsalikoy sa balao ni Moises. Ha, wala. Matud pa niya, wala ko moanhi aron pagsalikoy sa balao ni Moises kundi aron sa paghatag sa kahulugan niini. Di man inyo kini samtang may langit pang yuta bisan ang gamay kudlit sa balao dili sa iluan. Pangutana kapatid, gihurot ninyo basa gikan sa Genesis paingon sa pinadayag aron wala masayloan nga kudlit. Ha? Ingon si Kristo aron matuman. Kay nga naman, iti sultihan na tabitaw mo sa City 19 nga ingon si Kristo, dili ba si Moises ang naghatag kaniyo sa balaod apan walay usa kaniyo nang katuman ini? Ang tuyos paganin ni Kristo aron matuman, kamo mo'y wa makatuman. Ha? Unsa may ituman? Adlaw ipapahulay ba? Ha? Adlaw ipapahulay ba? Dili oy. Kay kung ang adlaw ipapahulay, sigurado nga daghan ang mamatay. Nga naman, wadi mo kabasa sa Exodo 35 versikulo 1. Gitigom ni Moises ang tanang Israelita o giingnan niya sila. Mao kini ang gisugo kanyo sa Ginoo. Himuan niyo ang inyong bulaton sulod sa unom ka adlaw apan ang ikapitong adlaw, adlawng ipapahulay usa ka balang adlaw ipapahulay nga gigahin alang kanako. Ang magtrabaho ning adlaw patyon gayod. Ayaw ga pagtrabaho bisan gani paghaling og kalayo diha sa inyong balay. Dili gani kapoy di makahaling og kalayo sa panahong adlaw ipapahulay kay ikaw ipapatay. Unsa mo basa po mo sayloan punyo? Tanawa ra ganit ng sa Numeros 15:32. Nakabasa ba mo ana? Numeros 15:32 samtang didto sa kamingawan ang katawhan sa Israel nakakita og tawo nga nangahoy panahon sa adlaw ipapahulay gidala siya sa mga nakakita kaniya ngadto kang Moises ug kang Aaron ug sa tibuok katawhan sa Israel gibilanggo nila siya. Kay wala man sila masayod kung unsay angay lang buhaton kanya og ang Ginoo miingon kang Moises patyon kanang tawhana. Batuon siya sa tanang katawhan ngadto sa gawas sa kampo. Gidala nila siya ngadto sa gawas sa kampo ug gibato nila hangtod nga namatay sumala sa sugo sa Ginoo. Munay labing klarong istorya brother. Paminawa ang istorya nga gaingon siya usa ka lang ipapahulay. Naglapas lang kuhag kahoy unsay nahitabo namatay gitabangan og bato sa tanang katawhan nga nagbantay sa adlong ipapahulay. Nakaon pa ng lit, kung mao maghagyod na ipamatasan hangtod ni Kristo, pila na ba inyong napatay o pila na may namatay ninyong mga ninyo. Muna akong pangutana, pila inyong napatay o pila na namatay ninyo tungod sa bato. Brad, tinuod ba gyud nga sabadista si Kristo kay matud pa sa mga sabadista man gyud daw si Kristo. Kung sabadista man si Kristo, ang ako nga ikatubag mao ni. Kung sabadista man si Kristo, ang nagbantay sa adlaw ipapahulay, diha na ba na sa wala pa si Kristo magpakatawo? Nana, Naana. Sa ato pa, maunay ilang gihimo nga gipakabalaan nga adlaw. Di ba mo gisugo nila ngadto sa Dios abalaanan nyo ang adlaw ipapahulay. Sa ato pa, sa pag-abot ni Kristo, kung tinuod man nga si Kristo sabadista, kung imong basahon ang Mateo 16:18 ngano nagtukod man siya og iglesia. Gani ang giinan si Pedro busa sultihan ko ikaw si Pedro og ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia. Sa ato pa si Kristo ang dunay katungod sa pagtukod og iglesia. Unya ang ilaha ilang ipamatudan si Kristo sa badista unya ang ila nga pagkasabadista ang gatukod kinsa may founder sa badista kun imong tan-awon ang istorya. si Ellen G. White. Si Ellen G. White usa ka babaye. Kinsa paghatag og katungod nga ang babaye mahimong founder diha sa pangiglesia. Wala, Brad. Wala. Kayo imong basahon ang unang Korinto kapitulo 3 versikulo 11. Ngatod pa niya gipahimutang si Kristo. Ingon nga bugtong sukaran, bugtong ha wala nay lain gyud ha. Bugtong sukaranan ug wala nay laing sukaranan gawas kaniya. Unya kun moingon ka nga si Kristo sa badista, ang mga sugo ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an kun buot mosunod diha kaniya. Atong basahon ang Lucas 9 versikulo 23. Ug unya miingon siya sa tanan, kinsa gani katong buot mosunod kanako kinahanglan magdumili sa iyang kaugalingon. Magpasaan siya sa iyang cross ug mosunod kanako adlaw-adlaw. Sa ato pa asa namang adlaw ipapahulay ini nga kada adlaw naman pasundon ni Kristo ang iyang mga sumusunod nga mga tinun-an. Unya kinsa may mga tinun-an ni Kristo dili ba ang mga 12 ka apostoles? Di ba? O, Brad. Okay. Nisunod ba ang mga 12 ka apostoles sa inadlaw-adlaw nga pagsunod kang Kristo? Nisunod, Brad. Nisunod. Basahon na to ang buhat kapitulo 2:46. Kada adlaw nagtigom sila sa templo. Kinsa man nagtigom sa templo? Mga apostolis, Brad. Mga apostoles. Kada adlaw nagtigom sila sa templo, naghiusa sa pagpangaon uban sa masaya o mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang balay gidayeg nila ang Dios. Sa ato pa kining mga tawhana matinumanon nga nagsunod kang Kristo. Kay Kristohano naman sila, dili naman sila mga Seventh-day Adventist.
Kay moingon ka nga si Bindi Adventist ang mga apostolis, tanawa ra gani si Apostol Pablo. Kung ato yung ayuhon pagpamalandong ang atong pagbasa sa Biblia sa Buhat Kapitulo 18, versikulo 4, kada adlang ipapahulay, makiglantugi si Pablo sulod sa sinagoga. Aron pagkabig sa mga Hudiyo o sa mga Grigo. Unya, kaning mga tawhana Hudiyo, ang ilang gitamdan nga adlaw, ipapahulay. O nganong giadto ni Pablo, pakiglantugian, tapos ang gilantugi, buot niyang kabigon. Tungod kay Klaro. kining mga tawhana, klaro nga dili mga tumutuo kang Kristo. Klaro gyud kayo day brad ang nagbantay sa adlong papahulay dili gyud kauban ni Kristo. Dili, kay mahitabo ba diay nga lantugion ni Apostol Pablo og iya pang kabigon pinaagi sa ngalan ni Hesus. Ilapos na to ang bersikulo. Sa pag-abot ni sila sa ni Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tanang yang panahon. Tanang panahon na. Og iyang gimatud-an ngadto sa mga Hudiyo nga si Hesus mao ang Mesiyas. Unsa gipamatud ni Pablo? Si Jesus mao ang Mesiyas. Adlaw bang ipapahulay ang gisgutan ni Pablo? Dili. Wala si Pablo gahos hisgot og adlaw ipapahulay nga ipabalaan nga naman. Gisaway gani ni Apostol Pablo ang adlaw nga balaan. Kolosas 2 bersikulo 16. Ngatod pa ni Apostol Pablo ayon niyo itugot nga dunay magsaway sa inyong kanon og imnon. Mga sabadista gyud na sila brother ba? Kanang mga nagdumili og pagkaon Oh. og pag-inom. Oh. Ayaw itugot nga dunay magsaway sa inyong kanon og imnon og bahin sa adlaw nga balaan. Ingon si Pablo ha. Og bahin sa adlaw nga balaan sa pangilin sa bagong bulan og bahin sa adlaw ipapahulay. Kining tanan landong lamang sa butang umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. Si Kristo gyud ang magtuman, si Kristo ang Matuman. matuman. Unya anong sila man. Natanaw na to sa Apostol Pablo. Sa wala pa ni siya makabig diha sa pagkakristohanon, sa wala pa siya nagwali sa ngalan ni Jesucristo nga mao ang Mesiyas, si Apostol Pablo usa ka mainiton nga nagsunod sa tinuan sa Dios. Basahon na to ang Galacia 1 bersikulo 11. Matod pa ni Apostol Pablo mga igsoon tuguti ako niyo sa pagsulti nini. Ang ebanghelyo nga akong giwali dili minugna og tao. Wala ko kini madawat gikan ni bisan kinsa, walay nagtudlo nini kanako kun dili gipadayag kini ni Jesucristo kanako. Nasayod kamo unsa ako ka mainiton nga nagsunod sa tinuan sa Dios. Unsa tinuan sa Dios? Adlong papahulay. O tanawa, si Apostol Pablo siyang gingon. Mainiton ako, nasayod kamo unsa ako ka mainiton nga nagsunod sa tinuhan sa mga Dios. Gani gilutos ko sa walay ko kaloy ang iglesia sa Dios. O paningkamutan ko ang paglaglag nini. Sa panahon nga si Apostol Pablo sumusunod pa sa tinuhan sa mga Dios, kinsang iglesia ang gilutos. Ang iglesia sa Dios. Ang gitukod ni Kristo. Oh. Nan kon moingon ka nga si Kristo sa badista ug nganong nagtukod pa man sa iglesia kon si Kristo sa badista. Dili gyud ay brad. Kanilang sila, nakulangan lang ni sa pag-analisis sa ilang pagbasa sa Biblia. Nga naman, kung imo ginpatanawon pag-ayo, sa buhat ni Sisiti versikulo 2, unsa may gibuhat ni Apostol Pablo? Niadto si Pablo sa sinagoga, sulod sa tulo kadlong ipapahulay, nakiglantugi siya sa mga Hudyo. Ang pangutana, nganong iya maglantugion ng Hudyo? Kay di man sa kauban. Tungod kay dili sila kauban. Kay kung kauban ka, nganong kinahanglan pa man imong lantugion? Tanawa, si Moises, nga maoy gitagaan sa Dios sa katungod sa pagdumala sa adlang ipapahulay, doon na ba'y lantugi sa ilang panahon nga og kinsa pa ba ilang laing ipamatuod? Wala. Sa panahon sa mga apostol, ang ipamatuod sa mga apostol si Kristo mao ang Mesiyas, si Kristo mao ang atong mangluluwas. Sa panahon ni Kristo, wala na tayo gihisgutan na wala na gahisgot si Kristo nga balaan na yung adlaw ipapahulay. Klaro kayo, no? Klaro kay Klaro brad. na kayo. Brad, na ini comment diri brad. Si Kristo ang Ginoo sa mga sabadista. Ang gaingon ang sabadista. Siguro brad. Ug akong basahon sa Biblia nga ang mga sabadista kontra ni Kristo. Ato basahon na. Niya sa Lucas kapitulo 13:14. Ang opisyal sa sinagoga na suko nga si Jesus nag-ayog masakiton sa adlaw ipapahulay. Ug miingon siya sa mga tao may unom ka adlaw nga kita magkatrabaho ug anhi kamo ning adlaw kun buot kamong mamayo apan dili sa adlaw ipapahulay. Ang Ginoo itubag kanila mga tigpakaron ingnon kamo. Unsa itubag sa Ginoo atong mga nagbantay sa adlaw ipapahulay? Tigpakarong ingnon. Uy, maot pa nag-record ng mga nagbantayan ng ipapahulay, tigpakaron ingnon ron din na para kang Kristo. Mga tigpakaron ingnon kamo. Sa adlaw ipapahulay bisan kinsa kanyo ang ubadbad sa inyong baka o asno gikan sa kwadra ug dadon niyo kini ngadto sa gawas aron paignon og tubig. Karon, ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos na ni Satanas. Sulod na sa 18 ka tuig dili ba siya mahimong ayohon sa adlaw ipapahulay? Kang Kristong tubag, dili ba kuno pwede nga katong gisakit ni Satanas, di ba pwede nga ayohon sa adlaw ipapahulay? Og naulawan ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tubag niya. Kinsa kuno tong nabantay ipapahulay? Kaaway ni Kristo dili? Kaaway day brad. Ang Biblia kaingon. Ang Biblia brad. Naon niya moingon sila nga si Kristo Ginoo sa adlaw ipapahulay. Ang Ginoo sa adlaw ipapahulay ang amahan dili ang anak. Kay wala man kay mabasa sa karaang tugon sa panahon ni Moises nga ang ilang giampuan si Kristo. Di ba? Wala brad. O, wala. O, tanawa. Atong basahon ang Buhat kapitulo 3 bersikulo 13. Ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan.
Kinsang Dios, kuno silang Dios, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugon nga si Hesus. Kinsang Dios ato? Ang amahan. Ang amahan. Mao'y Dios, mao na siya ang Dios sa mga nagbantay sa adlaw ipapahulay. Pag abot ni Kristo, kay gisupak man ni Kristo, ang adlaw ipapahulay, nabatay mabasa sa Biblia nga si Kristo gauyon? Wala na, wala. Atong basahon ang Lucas Kapitulo 6 versikulo 1. Og tinuod ba nga si Kristo naguyon sa adlaw ipapahulay o sa adlaw ipapahulay na ni ana si Hesus naglakaw agis kaumahan sa mga trigo. Og ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo. Tapos nila kusukusuha silang kamot, ikaon nila ang lugas nini. Pipila sa mga parasiyo mingon ang nganong gibuhat man yo kining gidili nga buhaton sa adlaw ipapahulay. Sa ato pagididan gyud sila sa mga nagbantay sa adlaw ipapahulay, maskin ang pagpanguhag uhay sa trigo, maskin ang pagkaon ni anang mga adlaw. Ngano man unsa man day gitulumanon din sa adlaw ipapahulay. Kung imo basahon ang Exodo Kapitulo 35, malisod. Nganong malisod man? Unsa man ang giingong gitigom ni Moises sa tanang Israelita o giingnan niya sila, mao kini ang gisugo kanyo sa Ginoo, himuan niyo ang iyong buluhaton sulod-sunod kadlaw. Apan ang ikapitong adlaw, balaang adlaw alang kanyo usa ka balaang adlaw ipapahulay nga ginahagigahin alang kanako ang magtrabaho nini adlaw patyon gayod. Unya kay si Kristo ko trabaho man. Mao hinungdan nga ilag yung gipatay. No, di ba? Tama, Brad. Tama no, tama. Walang din ang babantay. Mao nang giingon sa Juan Kapitulo 5, versikulo 17, busa si Jesus mitubag, ang akong amahan, nagbuhat hangtod karon ug ako usap nagbuhat ug tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya sanglit di lamang tungod kay gilapas niya ang balawd sa adlaw ipapahulay. Pangutana si Kristo galapas sa adlaw ipapahulay wala. Galapas. Nan kay galapas man si Kristo sa adlaw ipapahulay. Moingon mo akseptar sila nga si Kristo Ginoo sa adlaw ipapahulay. Dili gyud, Brad. Dili di ay. O ato na pong basahon ang laing bersikulo ani Juan kapitulo 9:13. Unya gidala sa mga parasiyo ang tawo nga kaniadto buta adlaw ipapahulay kato. Adlaw ipapahulay ha. Adlaw ipapahulay kato sa dihang nagmasa si Jesus og lapok o sa pagpabuka niya sa mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga parisiyo kung giunsa niya pagpakita. Unsa ang giingon? Gibutangan niya glapok ang akong mata og nanghilamos ako og karon nakakita na ako. Pipila sa mga parisiyo miingon ang nagayo kanimo dili gikan sa Dios tanawa. Unsay giingon sa mga nagwantay sa adlaw ipapahulay ang nagayo kanimo dili gikan sa Dios kay wala man siya magtuban sa balaod mahitungod sa adlaw ipapahulay. Nagtuban si Kristo sa balaod sa adlaw ipapahulay wala. Wala. Kay nagtuban si Kristo, dili to siya mga yoog sa mga sakiton, dili to si Kristo, maskin sa paghaling o kalay, dito mohaling si Kristo. Kung nagtuban man yun si Kristo, kung si Kristo Ginoo man sa mga nagbantay sa adlaw ipapahulay. Kay ang daganan man gud ini nga mga tawo kana bang sa Lucas 4, batasan daw ni Kristo ang pagsulod og sinagoga. Pero unsa gibuhat ni Kristo dito sa sinagoga? Nagbasa og kasulatan. Tapos niya gibasa ang kasulatan. Ang mga nakadungog biisag nindot siyang basa. Pero ilapos kuno ang bersikulo 28, og sa pagkabati niini sa mga tawo, og sa pagkabati niini nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila. Nanindog ka na tindog ba? Nanindog sila o gitara nila si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod. O gidala nila siya ngadto sa tumoy sa bungtod. Diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog sa pangpang. Kinsa may gibantayan adlaw ani mo tawana? Adlaw ipapahulay. Unsa ilang tungod sa ilang kasuko unsa gibuhat ni Kristo? Ilaw tang ihulog si Kristo. Giguyod nila si Kristo ngadto sa tumoy sa bungtod. Diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog sa pangpang. O kung tinuod man nga si Kristo, dili kaaway sa mga nagbantay ipapahulay, nganong nakaako man sila og guyod ni Kristo. Di gyud kakauban, Brad. Dili. Kaya og kauban ni sila, mahitabo ka ang lantugi.